Mare, nagimas dati pakapem tataa. Win mare, naimas talaga. Ate gamin, pa-sponsor dati kasinsin ko nga di Hawaii ni Atenelia Castro Hugo. Ke ini ka naman tipang makabulan ka kape, tanakan atula unay. Amuna unay nga man nagkape ta mare. La, nagsungpot damang garod mare. Ay gayam mare, madamag ko man. Inya gayam iti arapaap mo mga imot para kini Maita. Ti arapaap ko kinyana mare. Kaya't ko so nagbaling nga doktor, wino saan engineer. Kasjay, si kangay mare inya pangarap mo para kini Marimar. Pangarap ko kini Marimar. Agbalin iso ng abogado, wino architect, wino saan doktor. Ngum pangarap na kanumati ko agbalin nga politiko si ka. Ala ka, mabalin mga agbalin pa iso na nga doktor wino abogado, santo agbalin nga politiko, ay win aya, ibagak tumang kinyana. Iso nga lalaingin tatikwa, aganswer dagiti module da. Anyaman answer mo dyan number 1910 tatay mare, isupay amare, yung number 1910, A kini B mare, ti ans A kini T. A few inches later. Mare, anya answer mo datoy number 1 dati ari lang panlipunan da. Ang ko final pass data nga banda mare. Anya ka di question na dita. Kunana, sinong bayani ang pumatay kay Magellan? Bayani? Taamok data ka agrugiti letter L. Adi di dulo iti dilak. Kasla ang kugamin malagi pun basta adi di dulo ti dilak data mare. Agure kata panunutak analaing. Ure garod siya kasi adi di dulo ti dilak ng nalipata kun. Ayabam man ni Maita mare ta damagan ta baring amuna. Gure ka mare ta yabak. Maita! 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 Nyaman aja yun ma. Sino man ang tipim matay kini Kwan? Kini Magellanan? Bayani? Bayani? Nalipata kun ma. I-google yung latan. Awan iti data isong hana nga makapag-research. Letter L iti Rugina. Letter L. Loti. Ang nga. Loti nga. Sinong maata loti nga ibagabagam si ka? Letter L iti pagrugyanan na Maita. Nga kasla dua nga L nga ulit-uliton tinagan na. Letter L nga ulit-uliton. Loti-loti? Haan, aduda agijay. Kasiguro mo sa nga batalyon da. Aduda sa nga batalyon da. Loti with friends. O awam man na nasursuro mijay pagadalan si Kamayta. Sayang la dita kwarta nga pagadaadal mo awam masamsamar kita ulom. Ang kungarog nga malagip ma. Sige lagaw tagdamdamag dun sige pa iti makagura. Takay man lang. Nagpuskol. Nagsabli ka man dito ay. Apo ba amon mare, mamati ubing tatan, kastanto pa ni Marimar no daduma. Makagus-guso-guso na garudan ng babaaklat. Ka module da dagiti sungsung batan tamare. Iso na pa iti daganas na nga makasuron. Loko nga ubing animal ki di.